Ang Ginoo mao gayud ang manalipod kanato. Panahon nga kung kita atakihon sa demonyo, panahon nga kung kita tintalon sa demonyo, ang Ginoo gayud ang manalipod kanato. Sa panahon nga kita maluya sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, sa panahon nga kita maluya sa atong pag-alagad ngadto sa Ginoo, ang Ginoo maglig-on kanato. Salig ug ampo lang kanunay sa Ginoo, igsoon. Ang Ginoo mao gyud ang magdasig kanato, mao gyud ang maglig-on kanato. Sa panahon nga kita anaa sa kakuyaw, ang Ginoo magluwas kanato. Ang Ginoo maghatag kanato og tinuod nga kaluwasan kung kita mudawat og mutuo ngadto kaniya. Ihatag gayud sa Ginoo ang tinuod nga kaluwasan, ang kinabuhing walay katapusan, ihatag kana sa Ginoo. Og pinaagi niya na, igsoon, aduna kitay kalig-on sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Tungod kay aduna man tay sandiganan, aduna man tay gisaligan nga mao gayud ang Ginoo ug wala na lain pa. Sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ang Dios lang gayud ang atong saligan. Siya ang atong kusog, siya ang atong taming, siya ang atong salipod, siya ang atong dalangpanan. Ug kay siya gayud ang maghatag kanato og tinuod nga kalig-on, tinuod nga kalinaw ug manluluwas sa atong kinabuhi. Salmo 18 versikulo 2 nagingon, "Ang Ginoo maong akong tigpanalipod, siya ang lig-on kong kuta ug manluluwas. Ang akong Dios ang akong kalig-on ug siya ang akong dalangpanan. Manalipod siya kanako sama sa taming ug luwason niya ako kay siya ang akong sandiganan." Igsuon, salig kanunay sa Ginoo. Ampo kanunay sa Ginoo ug kay siya lang gayud ang maglig-on kanato. Siya ang maghatag kanato og tinuod nga kaluwasan. Siya ang maghatag kanato og kusog. Siya ang maghatag kanato og kalinaw. Siya ang atong sandiganan sa kanunay. Siya ang atong taming. Siya ang magdasig kanato. Siya ang atong tigpanalipod ug manluluwas ug wala na lain pa. God bless sa tanan.